Eh, luod na gunitan guys. Luod kay gunitan guys. Hi guys, lahi na po datong content karon. So atong content karon i-prank nako ko ang pagumangkon. Kani kitalawan jud kita siya og baki. Karon subaybayin ninyo unsa akong buhaton. Karon bantay kaday. Baki, naka baki. Naman tong baki. Oh, narang baki diri guys, oh nara oh. Ito na siyang isod diri. Tay giluod mo kumihika pa ni guys. Lupad pa gyud. Di diri. Di pa ka maapil sa content. Tamakan ra gud nato. Charon lupad pa ka. Karon maapil na ka sa kuhang content ki. Luod na gunitan guys. Luod kay gunitan guys. Murag tao bang murag batang kamay. Yay. Luod na gunitan na content. Luod na gunitan oy. Guys, luod kay gunitan. Ambak po oh. Biskot. Ayaw ambak apil sa akong content. Nangihi pa oh. Baki. Nangihi ang baki guys. Oh. Minaw siguro ko ani. Tama na manday ko si Lupin de ay. Ka-bright na lang yun. Kuha tag si Lupin guys. Diri na to isulod. May plaster ha. Mugi kauban guys. Ako rin mag-isa guys. Gitamaka lang kayo na ko. Mulukso pa guys oh. Ang baki guys oh. Mulukso pa. So na-plaster yun na to atong camera guys. Ang baki na diri guys. Naglukso-lukso. Karon madamay ka karon sa ko ang content ko. So diri na to siya isulod guys oh. Makan na ba to kung dagan man. Hindi ito multo, kundi yawa. Saon gay na ko niya. Kana tanang dali ra niya maabre. Ay, anak din oh. Kung ana diring baki guys. Luksor ba dayon to. Nara guys oh. Hindi ito multo, kundi yawa. Lukso pa. Gusto mo kabuhi guys. Apil pag lukso daw. Nana diri sulod guys. Buntingan ako gamay guys. Kanina basta ra gid siya. Maghinala magid to nga unsay sulod ani. Ay tama ingon na ako kulon. Tama day. Kulon mo ingon ako guys ang sulod ani. Giputos po day nako ani para di siya maghinala. Kuan, sige na day. Kadali ni. Balik kay mo vlog. Dili na yun nabutang nagay nako. Sige na, kadali na ni, kadali ra ni. Tiwasan na lang god. Oh, tabunan lagi. Wala kanaging iguran niya kanaganing abrehon kay naman ni siya kuan anong murag magic. Ali diri ba? Tiwasan ni akong vlog. Sa mga pagumangkon din ako ni guys, nara guys.
Amo na si Angel. Ako yung nagbantayan niya sa una ka. Bre, day. Yo, sige na, day. Sige na, day. Sige na, day. Ikon, yaron ko i-blurred mo na to na yung naong, day. Dayo, nasa ko ni. Diling ko, dira. Lingko dahil ko. Balik na ko. Ah, day, muna na siya. Ano ba yan? Dili na Ako matawag. man ipa pre giskat-sipat na. Ah, alangan, kay regalo, good na good. Regalo. Dili na matawag imo. Ting-ting. Eh, Ikaw, Sorry ko, baba, sa may helmet. Imo. hinaon, nanay gunting, diri. Diri ba, harap maplastar ba? Ato bang dito? Di, okay raman, makita man siya. ang ning ato eh. Sunod ra ka, Col, si Angel lang sa. Lagi sa sunod ra ka, si Angel lang sa. Karon si Angel kay mo man ni ang kanang kuan. Ay mo na intro mo guna ko siya ganiya. Pero nganong ako man. Kakay na apil man kadira kakay sumode niya mong iro guys oh. Nandiyo ni power ni. Yung ate ra dito, yung ate kuya. Inamura man nagkatong na sa Encantadia gani. Tatyaw to ni di ay. Oh, magibigtos kung kalit na niyo, abrihan ko ni. Tuwa sa guni akong vlog. Ka kuan mo na ay kabala ka. Nagpapay mo si kakay. Kasi ni nga nung Alangan, iso pa istorya mo ko nimo. Abri na lang gud na. Dili abri ayo, ay nako pa istorya ha. Ay ko pa istorya ha. Ayaw, buti ko. So na guys, ay hindi ko dapat mistorya de. Dapat hindi ko mistorya de niya. Kay ni kuan basta. So nabrihan niya atong parcel. Nara siya guys. Sila na daw. So success ang ato ang prank guys. Dai. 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 Aga nang pinakakalapan mo ito kayo niya. Ay kalaban dai kay. Matro. Dai. Dai. Dai prank raman to dai. Dai. So dai loy kay.